Kabalo ba kamo nganong pagkalag-kalag maghatag og mga pagkaon, mga bingka, mga budbud, mga suman ang mga tawo sa mga lungon? Unya pag mag-Halloween party sila, magsuot gid sila og hadlok nga mga nawong. Ngano kaha? Akong gitun-an kini nga butang ug nakita nako nga pagano gid ay kini nga butang dili gikan sa Christian. Niadtong dugay na kaayo nga panahon, adunay mga tawo nga gitawag og mga Celts. Nagpuyo sila sa Ireland, sa Scotland ug sa Britain. Kini mga tawhana adunay dakong respeto sa nature cycle. Pagka October 31 night, mao kana ilang gihunahuna nga katapusan sa marka sa harvest nila. Ug mao na pud na siya ang start sa winter nila. Gatuo sila nga anang gabihion na gamay na lang kayo ang boundary sa Pinoy-anan sa mga patay o Pinoy-anan sa mga buhi. Pinoy-anan sa espiritu, Pinoy-anan sa mga buhi nga mga tao. Unya sayo na lang kayo nga muadto, musulod ang mga espiritu sa mga patay ngadto sa mga Pinoy-anan sa mga buhi diri sa kalibutan. Kay gamay naman lang kayo ang boundary. Adunay duha ka klase nga espiritu nga mosulod sa kalibutan. Unang-una, friendly spirits. Espiritu kini sa mga ancestors nga nangamatay na mga maayo nga tawo sa unang panahon. Sila mo bless, sila mo protect kanato. Ikaduha nga spirit mao ang harmful spirits. Ang una, friendly spirits. Ikaduha, harmful spirits. Mao kini ang mga malevolent entities nga mosulod sa kalibutan sa mga buhi aron nga muhadlok, mudaot, muhatag og mga sakit diri sa kalibutan daw. So, para nga dili sila maunsa og masakitan, maatake ni aning mga daotang espiritu, magbuhat sila og bonfire, magpakalayo sila diha kusog nga kalayo, maglibot dayon sila for protection aron nga dili sila maatake sa mga daotan nga espiritu. Unya, magsuot pud sila og costumes nga mga maot, mga animal nga mga skins. Suoto nila mga hadlok nga mga nawong aron mag-disguise sila. Paglantaw sa mga daotang espiritu, uy, dili man ni tao, kung dili murag animal pod. Mao kana ilaha nga pagtuo mag-disguise, meaning dili sila magmukhang tao sa ilahang suoton. Unya magbilin pod sila mga pagkaon sa gawa sa ilaha mga balay didtong dapita para nga mawala ang kasuko sa mga daotan nga mga espiritu. Bali maghatag silag offering sa mga daotang espiritu nga mamalik aron nga kini dili masuko sa ilaha ug dili sila itsahan og mga sakit o mga pag-atake nga makadaot sa ilahang kinabuhi. Kini nga practice ginganlan kini sa mga Celts nga Samhain or Samhain sa pag-pronounce nila. Maudi ay kini mga igsuon ang sinugdanan sa mga paghatag og mga pagkaon sa mga lungon di ay og costume disguised ini para dili mailhan sa mga daotan nga espiritu. Mga igsoon, insakto ka ni nga pagtulunaan sa mga Celts nga giawat pud sa mga Christian. Unya papaano kini nahimong kalag-kalag sa mga Kristohanon? Papaano kini nahimong gitawag nga All Saints Day sa mga Kristohanon? Mao kini ang istorya. Niadtong 609 AD, naka-decide si Pope Boniface IV nga i-consecrate ang Pantheon in Rome or templo sa mga Roman gods nga i-dedicate na para kang Saint Mary ug sa tanan nga mga martyrs. Unya dayon, gipili dayon ni Pope Boniface ang May 13 para dihang adlaw i-remember ang tanan nga mga saints. Gitawag kini og All Saints Day para i-remember ang tanan nga mga martyrs panahon sa Roman persecutions. Tungod niani naay kabalhinan gikan sa pagsimba sa mga pagano nga mga gods ni ana nga lugar aduna na ang pag-honor sa mga saints nga nangamatay na. Apan nganong nahimong November 1 ang All Saints Day nga May 13 man kaha kini di ay mao kini ang istorya. Niadtong 8th century si Pope Gregory III gibalhin niya ang All Saints Day gikan sa May 13 padulong sa November 1. Ngano? Kay natagbuan nila ang grabe kaayo nga praktisa sa Maine sa mga Celts nga gina-honor nila ang mga espiritu nga good ug espiritu nga bad. Karon para ma-change ang mga pagtuo sa mga pagano, ilaha kining giilisan sa pagtuo nga Christian nga mao ang All Saints Day. Imbis mag-focus sa mga spirits nga good ug spirits nga bad, mag-focus na karon sa mga Christian martyrs, mga espiritu sa mga santo sa una nga panahon nga nagpakamatay para kang Kristo Jesus. Karon ngano nahimo kining Halloween na pod? Sa unang panahon, wala pa gyud ng term nga Halloween. Dito sa medieval England niadtong 11th century padulong sa 15th century, ang gabi sa October 31 padulong sa All Saints Day sa November 1, gitawag kini siya og All Hallows
Eve dito sa England. Ambot ipasabot sa Hallows sa Old English, ang meaning na is holy or saint. So gitawag po kini og All Hallows Day, another term para sa All Saints Day. So daghan na ang ngalan: All Hallows Eve, All Hallows Day, All Saints Day. Karon sa tuwa kalag-kalag. Na pero mao lang ang meaning ani para sa mga Kristohanon. Usa kini ka time para sa paghinumdum sa mga holy people nga nangamatay na. Karon, ang All Hallows Eve nahimo na gid siyang Halloween tungod kini sa Scottish influence nitong 1785. Ang term nga Halloween niya first kini ni appear sa poem nga ang pangalan Halloween by Scottish poet Robert Burns. Ang All Hallows Eve gi-short siya ngadto sa Halloween. Si Robert Burns day mga igsoon ang nagsugod sa word nga Halloween nitong 1785. Dito sa Scotland nisikat kaayo ang pangalan nga Halloween ug dayon niabot kini sa Amerika. Ug dayon pag-abot sa Amerika ang Halloween medyo nakalimtan na ang spiritual nga meaning niani. Nahitabo nga gipraktis nila ang Halloween pinaagi sa ilang secular customs. Dito sa Amerika, nag-evolve ang Halloween. Nag-evolve ang Halloween dito sa Amerika. Gidala kini mga igsoon sa Irish ug Scottish immigrants dito sa United States. Karon, nag-blend na ang practice sa main costumes ug American practices. Kini di mga Irish ug Scottish, sila ang nagsugod-sugod balik aning costumes. Mga maskara-maskara ba o mga costumes o gisagol kini sa American practices. So ang costumes transition to playful imaginative dress up. So nanay mga sanina nga mga kahadlok-hadlok nga mga sanina. Niabot po dayon kining trick or treating nga activity. Diin ang tao na mag-costume siya, unya mosulod siya diadto sa usa ka balay manuktok. Mayngon siya trick or treat na mohatag dayon og candy dayon. Unya na po tong Jack-o'-lanterns nga pumpkin bitaw nga hadlok kaayo. Nahimo kining popular nga activity dito sa ilang community sa Amerika. Nawala na gyud tong paghunahuna sa mga science kundi lingaw-lingaw na lang gyud. Pag-abot sa 20th century ang Halloween nag-evolve ngadto sa secular nga holiday. Sa mga costumes, mga lingaw-lingaw, mga hadlok-hadlok, nawala na gyud ang original nga religious ug spiritual meanings sa All Saints Day. Nga mauunta na nga day ang paghinumdum sa mga santo nga namatay para kang Kristo Jesus sa unang panahon. Karon, mag-observe ba kita sa All Saints Day o dili? Mag-observe ba kita sa Halloween o dili? Sa Halloween mga igsoon, sa modern practices sa Halloween, nga mao ang pagsuot og mga dark nga mga sanina, mga hadlok nga mga butang, maskara-maskara, dili ka na iya sa Dios, iya ka na sa yawa nga trabaho, dili ta ka na i-practice. Ingat pa sa 1 Thessalonians 5:22, avoid every kind of evil. Evil man ka na mga costume sa Halloween, dili kita mag-awat-awat anak mga igsoon. Imbes All Hallows Eve ka na siya, Eve ka na sa mga balaan na Eve na noon sa mga daotang mga espiritu, ang kalabira-kalabira. Mahitungod sa All Saints Day, ang purpose ani mao ang paghinumdum sa mga santo nga nangamatay na para kang Kristo Jesus. Angay bakit nga mag-celebrate niya nga butang? Siguro mga igsoon, ang atong buhaton lamang ini is mag-remember sa ilahang mga maayong gibuhat sa unang panahon. Dili gid ingon nga magsimba kita sa ilaha, magtawag kita sa ilaha, kun dili mag-remember kita sa ilang good example sa unang panahon. Kung basahin mo sa Hebrews 12:1 and 2, gisulti diya, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Kita nimo diya sa Hebrews chapter 12 nga gipakita ang mga cloud of witnesses or cloud of martyrs. Gisulti dayon ana nga chapter 11 ang mga heroes of faith, mga nangamatay na tungod sa ilang pagtuo sa Ginoo. So mag-remember kita sa ilang mga good works, pinagi sa grasya sa Ginoo o pinaagi sa ilang pagtuo, sila nahimong successful ug sila gitagaan sa Ginoo good report. Pero mga igsoon, wala gasulti ang Bible nga mag-pray kita sa ilaha. Kung basahon nimo ang Hebrews chapter 11 ug 12, wala gisulti diha nga looking unto the saints. Gisulti lamang diha nga kita surrounded by a great cloud of witnesses or great cloud of martyrs. Pero ang ato ang mga mata magalantaw kang Kristo Jesus. Hebrews 12:1 and 2, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. So ang atong focus mga igsoon, kung mag-celebrate man kamo og All Saints Day, ang focus ninyo is ngadto kang Kristo Jesus, dili sa mga saints. Ato lang awaton ang ilang example sa pagsunod sa mga balaod, sa mga sugo sa Ginoo. Kung kita mag-ampo, ampo kita largo sa Ginoo.
ampo kita ladko kang Kristo Jesus. Ang 1 Timothy 2:5 gasulti kanato, there is only one mediator between God and man, the man Christ Jesus. For there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Dayon dili po kita maghuna-huna mga igsoon nga magbutang-butang pa kita og mga pagkaon, mga budbud, mga suman, mga bingka sa mga lungon tungod kay dili naman mamalik ang mga patay. Ingon pa sa Hebrews 9:27, ang tao mamatay kausa lamang ug tapos na uhukman na siya. Meaning, pag humanyag kamatay, gihukman na siya, tuan na siya kung aha siya gi-assign sa Ginoo. Kung ang Ginoo nakakita sa iya nga wala siya marka sa Holy Spirit, ilabay sa impyerno. Mabasa mo na sa Luke chapter 16 nga ang taong dato gilabay sa impyerno. Kung ang tao adunay Kristo, sama ni Paul, present siya with the Lord sa langit. Ingon pa sa 2 Corinthians 5:8, absent from the body, present with the Lord. No? Absent from the body, present with the Lord. Ingon pa sa 2 Corinthians 5:8. Para sa mga tao nga naay Kristo sa ilang kasing-kasing. So, tuan na sa langit, tuan na sa presensya sa Ginoo, ug tuan na sa impyerno ang uban, dili na sila mamalik sa kalibutan para manghadlok, para manghatag og mga sakit, para magparamdam, dili na mga igsoon. So, dili na kinalang maghatag-hatag pagka og kana mga halad-halad para nga dili sila masuko kanato. So, unsa man gid pastor ang buhaton pag All Saints Day? Now, kung mag All Saints Day, pwede mo makabisita dito sa mga lungon, sa inyong mga hinigugma, maghinlo-hinlo dito. Pero ay napakig-istorya sa ilaha diha. Nga naman, wala naman sila diha. Di na po ka kinahanglan magdala pa og kanang pagkaon para nga di sila masuko. Wa na masuko mga igsoon ay. Giila mo sa yawa. Naa lang gid mo didto para manghinlo sa ilahang lungon, sa ilahang palibot. Maora. Unya sa pag-remember dayon sa mga gibuhat sa mga saints gyud sa unang panahon. Sa Hebrews 11, nilang Paul, nilang Mateo, maghinando mo sa ilang mga maayo nga gibuhat sa unang panahon. Ug pagkatapos, ang inyong pagsimba tuwa sa Ginoo. Ang inyong pag-istorya, Lord, tabangi kami tuwa sa Ginoo. Mao ka na mga igsoon ang maayo nga pagpractice sa All Saints Day.